Adunay duha ka hunahuna sa tao. Mao kini maayo ug daotan. Ang tao nga naguna-una sa daotan, iya kining giuna-una tungod kay iya kining gusto nga buhaton niya. Iya kining gibuhat, nabuhat sa daotan apan sa katapusan may sama siya sa sagbot nga sampinit nga panahon sa ting-ulan. Nikatag ang iyang pagkatunukon, nisanay ug mikanat apan maabot ang ting-init, malaya kini o masunog ug mahanaw. Apan ang tawo nga magunahuna og matarong, mamunga kini daghang mga bunga. Mamunga kini og mamunga nga mamunga og daghang kaayong mga bunga. Kay kini matarong man ang iyang giuna-una og gibuhat. Mas malambuon ang mabuhat og matarong nga giuna-una nga iyang gihimo kaysa daotan. Kaya ang daotan mo paingon man sa dili maayo nga paingnan, apan ang matarong nga mga buhat adunay kapaingnan nga matarong usab. So mas maayo nga ang una-una nga maayo atong kining buhaton o iampo aron kini panalanginan sa Ginoo o mahimo kining gugma. Kini si Eros Caldo Vlog nga magaingon, uba na ang Ginoo sa imong desisyon aron dadon pug kanyang ngadto sa maayong destinasyon. See your best and do your best wherever you are. God bless, and more and more and more power. Good morning, maayong buntag sa tanan.